Balik. Kuha di. Last. Last. Smile. Okay, lagi ka. Smile. Dali din. Smile. Let. Tuyog ka sa mong ka. Bilin na kay. Bilin lang guys. Bilin ka. Bilin ka. Ayaw, uy. Angol ka. Bilin lang guys. Bilin lang ka. Bilin ka ay. Ari lang ka. Bilin ka. Yung lagi mo. Bilin lang kay, bilin. Bilin, lakaw na ya. Lakaw na ya. Ikaw ba?